Mga kapuso, gani ay usa ka Sugboanong writer nga gilang bagong national artist for literature. Siya ang gihulagway nga labing unang national artist nga Sugboanon. Busa mga kapuso, ato pa siyang ilailahon, pinagi sa report ni Nico Sereno. Si Dr. Resil Mojares ang giilang bagong national artist for literature. Ang multi-awarded writer, usa ka retired professor sa University of San Carlos. Hilabihan ang kalipay sa iyang mga kaubanan sa universidad gumikan sa dungog nga iyang naangkon. Matod sa historian nga si Jobers Bersales, 20 katuig na ang nakalabay dihang gisugyot nga i-nominate si Mojares isip national artist apan wa kini musanong. Eventually, I think na-convince gid siya nga mo-accept sa nomination kay bisa kung saon ni mo-nominate, di gani mo-accept ang tao. Kung buhi, no? Kay namay national artist nga patay ang posthumous. Kung buhi pa gani nga, dili gani mo-accept, di gyud man-nominate. So for 20 years, sige ginaghangyo ang mga tao until si Rizal, gikapuyan tingnan sa mga tao, sige good. Si Mojares ang labing unang Sugboanon nga makadawat sa labing taas nga pasidungog isip pambansang alagad ng sining. Naila siya gumikan sa ubay-ubay nga mga libro nga iyang nasuwat kabahin sa social history. And he has a very keen sense of history. If you'd ask me which book I like best, para nako, it's The War with the Americans because it's all about our resistance to the American occupation here in Cebu. First time ginominate, diretso na yun. Because this was a foregone conclusion. 20 years ago, we were expecting with all his body of work, tanang klaseng libro, waim nakasulat, nobody can copy the skill and the art of writing that Rizal has shown to us. Scholarly and yet light. Ugmang adlaw, himuon ang seremonyas didto sa Malacañang aron paghatag og pasidungog ug pag-ila kang Mojares isip national artist. Nico Sereno, Balitang Bisdak.